Hello guys, majong adlaw ni Jung tanan. Welcome back sa maong channel ay Lixie Vlog. So karong adlaw guys, ako ra nag-inusara daring kwarto kay si Lixie tuwa gida si jahang lola sa pilar. Gihugman na pod niarhi man ni jahang lola gahapon. Gihugman na pod siya kay jahang lola mobalik na kunog Manila rong August 3 unya ugma puhon mato sila hagna kay manuaw sementeryo unya nahanjo dahag lola ni Lixie guys nga kung sugot ba kuno ko ako sa kunoy mupudyo dito sa ilahang bay. Diyan niingan ko ni nga mupudyo ko adto og wa si Mariano. Musugot ko og wa si Mariano. Mupudyo ko og wa si Mariano kay na si Mariano mara magyapon manggibugil man gyapon mi kay wa man gyapon siya magbag-o. So ang gusto magtrabaho sa si Mariano kay adto di man ko adto forever mo pudyo kay eskwela man si Lixie dari taghuwat ra ko. Nganang gusto guys. Pasensya na mo nga hanggi pa adto si Lixie nga na maluoy manggod ko ni Lixie guys kay kanang nay diyan namang naandan na ni diyan nga kanang nay magkauban-uban sila sa jahang lola jang papa mo pud naharap gi sunod ag gusto ni Lixie kay lisid man pud og asi jang ikuan ra dari na pirmi na diyan mo nang maglisid ko ang desisyon ba guys kay karon sila taw ra man lagi pud nga nagkamali nga na mo nang ako bisag ginsa ko nilag tamay nga na pero wa gyapon kuning move on ning respeto gyapon ko nila guys kay baw ko nga dakang gaba nga na respeto gyapon ko nila para raman jud sa hang anak ug asagahang anak malipayon adto ko kumusuporta niya gusto mas Lixie nga na magkauban-uban dadto ja malipay pud si Lixie adto kay daghan pay bata baka duha ja una niari magijang lola gapon kana man panggipada ja magimingaw lagi pud ko ja mo ni guys sinsya na mo kay wa palagi ko kadyo naka-move on na kay si Mariano mao manggihapon ana si Janggi gikuan guys ana si Janggi Black para maningkamot si Jagija para di na siya makapagsamok-samok na kaya ako naningkamot magpagkubaho last namang istorya guys katong dadto ko sa pilar nagkuha kong Lixie nag-istorya mi sa personal yung ko nga maningkamot ko sa kaugalingan paningkamot po sa imong kaugalingan para sa kaugmaon sa atong anak kasi sang gingnan guys daron ug magkakita man gali mo guys nga madto kong pilar nga na para ra ni Lixie guys gibuhat ra ni na guys para ni Lixie no more imot-imot na guys kay banga mahirapan tayo sa kalisod bitaw guys smile ra gyapon ko kanunay basag naghay problema ja kana dero guys August 1 August na guys hapit nagpista diri sa amoa sunod September na matiguang na ko na nagsamot mag-birthday na pud mi matiguang nagadjud-kudaan ni hang naong mao gihapon mo na nagapog naog irong Subo bitaw guys karong adlaw day guys magbayad ko sa kuryente ako say magbayad kay napamampog ko'y mamiso, mutabang pugod rin nila na nagtatay. Tapos, laging adlaw ni palit bang pagkubugas. Diya karon na may bayran nagkurinti kay August naman lagi. August 1 naman, dapat gahapon to gibayran. Diya kay nang labaman ko. Diya karon magbayad ko. Kuan pa pukusuan guys. Patuwa kay nag-uwan pa daari. Ako say mabayad sa kurinti guys. Kay naman pagkoy mamiso. Napamapagkoy mamiso. Kay naman pagkoy blessing aning abot sa ang kinabuhi rong buwana. Diya mo nang mo share pug ko. Ako say magbayad sa kurinti. Ilis-ilis man mi dari. Ate alay nga na tiri. Diya karon dahil si tiri guys. Maluoy kong tiri. Kay ija na lagi sakit. Di lalim ijang sakit. Gusto maluoy kong tiri guys. Mo nang di sana mo siya pa kuan-kuanan daring bay. Tapos pahawadan na siya kay bawal siya ma-stress. Bawal mahag siya hang sakit. Mo nang karon magbayad sa kuryente guys. Adto pas ibabaw magbakler ako kay wa madagahang udyaan nga gwapo kay to ang may trabaho. Si Jan Mark
ta mas panglaw. Nandiya ako sa magbayad ron, pasulabi sa ako. Nag-uwan palagi po guys na. Hinay noon na. Good morning! Gauwan pa guys na. Nice, rabat tanawag mga buwak guys na. Tanawan ninyo. Nara guys, ag mga saging ka na. Pitong nga saging guys, kay makuha na. Inig maway dining na. Kana nga buwak guys, karurot si may ngandar sa among Mao na nakaadyo sa ang inahan sa una nga naghigwaus. Hapit na maintunsis. Mao na gipaitambal na siya nga buwak guys. Ibabad na nimo sa tubig. Diya mao imong imnon. Dara guys, kani pang mga kamunggay nga naghampuong na nagpunuan, apil gyapon siya guys. Sayang lagi itong mga buwak na, nagping-pink, narabagajag agi, tapi isa to ara kahabog na yellow. Mamusik ragajud na. Diyan na dapat ikuan guys, katubit nga kahinamdumos kato ang gipang tanom sa pilar guys, nga pasong-pasong katot siya guys to nanay daghan na tos pilar guys, katong pag-adto na, nagkuha kong liksi, giganahan ko nagtanaw dya. Kahinamdum lagi pag ko, di mao. O na, makita ra mo guys, kay makaadto man ko. Ang ubanan si Tiri dadto guys, o si Ate Ali, kay kusag manggod pag signal dadto, sayang. Ang ubanan sila dadto, kay wapapod si Ate Ali nakaadto. Okay naman miss sa kuan guys, sa mama ni Mariano. Ni Mariano na raman may di, kay wapa ko nakakita nga nabag-o si Jamo ng magbag-o first. Bag-o first, trabaho first, mao na yung gusto. Para kaugmaas among dalaga, para sa kaugmaas among anak. Mara siya guys, atangiran ninyo dyan guys, kay magbayad kus kurinti. Hello guys, mato na ko guys, dyan na pariji marijang uwan, dyan dalag mga buwak guys na. Harang na isar banta guys, dyan mga waar man na, kay maapil manas ka sud-sud sa bulldozer na. Warag na nakuan ko ang naghangbagas guys. Sa kuan siguro ni sa kuwag tug pasulabi. Tarag among kalsada dari guys. Pasulabi mag milas hitak lapok. Ganihan ning init bisa tong ganiha. Karon naan sa barong nagpa sulabi man. Dara guys. Ning labay na kus katong nay dadto sa una silahang paraus-usan nilas Mayor og ni Tiri og ni Prami guys, nilabay na ko. Dari to na disgrasya to hangajaan guys, katong das naging adlaw pa to. Dani to. Na gitambakan naman dani sa pa ni tambaki dani to diyan na disgrasya kay gabuho-buho maning agianan dani. Hangat. Dani pa sa una guys, na pinadisgrasya sa una dani tagado to pod babaw. Entonces kuning dani disgrasyahanan manang mag-amping gajud. Nga madul matag makakita kog mangga ron kay pa sulabian jud ha. Dugan ra ba jud wa ka kag mangga. Darag guys, katungkuan guys, amang. Grabe kalabo pa imo ga way pagluib. Ha? Way pagluib ag kalabo guys, arang daghana. Napedang mais og batong guys na. Nabagapog isang luyan as ilawom. Pasulabi. To ara lagi ang giingon. Talagi guys ta guys, mangga nagdaghana. Di raman ato. Hi Sam! Grabing siksiha Asa ka ba? Magbayad ko kurinti pod. Ulireg mangga Medyo ka. Rendagana to ha. Di raman maato. Sus gajod, laway-laway raman tadani. Ha? Naglaway-laway raman tadani. Taragkan guys, puting batu.
Dani na nagway dining guys. Patugbo nga nisbay na. Amon! Share out! Dara guys, grabe og pang lukat ag mga lubi. Sus ka jud ging ani manggaligdaan ni samot kajag ditos bay nang gamay ra tuguan. Kalsada maapi lagi jud tong hang garden guys. Di na ra man jud kumuasa pang laro to na ra man jud tunang sibuyas ug naa na jud sila mo pasulabi nag kuy kajutaan. Na imbornal datay mga magkang bato. Mo ni among kuan guys, sityo puti. Kay kuan man barangay Putlong Kam tara didto ubos. Sityo ra ning amo ah. Nansa namin taw ning ilang basketballan. Mila man. Na grabing hitika. Na guys, grabing hitaka. Manang lisod og magmotor dari kay mga anja simbako. Wala makasud daring kuan kanang 4 wheels. Kaya di ay adunay mga batong nagpasulabi. Hapit ako guys, tarag simbahan na mo to ah. Pila kaya mong bayronan? Pasig 180. Ito guys, tangiran ng juga si grabe daan dari ang lisura na. Tarag puting bato guys, duga na juga walakan ha diha. Manha rin ko na pohon kay inalami na diha. Pasulabi naghampuong. Daraga magsimbahan guys. Hapit nagpista dani. Senior San Agustin. Lagbay sa bespre ni tatay. Hala, nice lagi ng ilang buhak na. Bisong unsay color. Nice siya guys. Ganahan dyan kong mga buwak. Kung sa maningan, pasulabi man si Jessica. Hampuong. Ila mo dani guys, honey man is enjoyingan. Sulabi man. Umutra ba? Hello guys, nahuman ako bayad sa kurente. Namuot ko kay hanggang now nakadungsingot man, basag nag-uwan. Igang kadyo alingiing. Nandiyaga man kurente dahil bayro nun guys. Is 404 guys da. Da guys da 404 ay bayro nun. Da, pero ko kay pasulabi ko na itong mangga guys. Pasindag tagaan ko. Lami ito kay dabong pa, mo laguto ba nagkaon. Yangat ko. Basi na lang. Dana guys, padung na kuli. Diyan hapit ko dali lati Jinay dada. Nasilay koan guys. Batong nga violet. Agilang kamunggay na mungag violet. Bitaw na ay violet nga batong guys na. Arang naghana ng gidabos. Hello guys. Dahil nakusbay guys. Naman ako bayad sa kurente. Nahauli na ko. Nahauli na nung kuha na noy. Uwan. Taniag na pud. Sa mag shout out na ko guys. Sa di na ma-shout out ron, i-comment naman pagbalik inyo gustong i-pa-shout out kay daghan man gud sila nagdabos. Sa man ning comment sa akong vlog gahapon nga vlog na guys. Shout out day ko ni Ate Bidalos Cabrera Fronteras ug sa ijahang my love nga si Kuya Jubis na karon sa laing nasod. Amping mo dihati kuya ug amping mo dihati sa inyong trabaho. Shout out po ko ni Looney Tunes o hi po ko ni Mama Julie and family nga nagtanaw sa among video gahapon. Namangat ko no si Just way tingag sa katong ningan si Lexi. Shout out Mama Julie. Nan sa maning tablet ni Lexi na pasulabi magka lirok-lirok. Hi po ko ni Wilma Micabalo o ni Jits Mendoza. Shout out. Nan sa naman ni loading naman ni. Sa guys ha kay morag wala ko ka di mao ning cellphone Lexi o tablet. Wilma Micabalo. Hi po ko ni Roberta Ramos. Shout out po ko ni Roberta Ramos ug ni Salome Ramo. Shout out ug hi po ko ni Aloha Bisaya Pilipina. Ansan Blanton mora ni si Jaham puong kadyo hi ni Mote.
Jahay po ko ni Miklamor. Nganingan og ang bait ni Lexi Pretty. Char, asa pa ba magmana? That is mother bitaw. Salamat mo, ma'am. Shout out Miklamor. Mar Elaine. Nganingan og more vlogs pa Aisa. Watara ma'am kay pasulabi pa ko. Mar Elaine, shout out. Hi po ko ni Nesel Lanuan na mauban ni kang na mauban ni kang pagka-mention. April, shout out April Wing Omega ug ni Ginalyn Olivera ug ni Lezel Dualo Bautista, shout out. Lourdes Saladin, hi ni mo ma'am Lourdes Saladin. Lota Fib 22, shout out. Noon sa namin tawon ng tablet. Uy, kabaling sungag naman eh. Shout out Puli Ugaw ug Evelyn Kaga. Hi ma'am Evelyn Kaga ug ni ma'am Meme Flores, shout out. Flores family, shout out. Ug ni Nancy Magilanaw. Nancy Magilanaw, shout out. Shout out po ko ni Melinda P. Andrade. Melinda P. Andrade, shout out. Ug ni Edina Cañete. Hi po ko ni Noben Bellaber, shout out. Regards ka ng John Mark. Noben Bellaber. Marina Auman, shout out. Pa-shout out Marina Auman, pa-shout out ay sa from Mantuyong Mandawi. Tama ba ko? Di ba sig nagpasulabi niyang pag-mention daning di na mao. Kinsya na kajad mo. Minsan naman yung tablet. Uy, libat man eh. Shout out po ko ni Dagwood Sengleton. Salamat ka sa imong mga comment sa hang mga video. Grabe gajid feel gajid sa hang kasing-kasing imong mga comment. Char, ganahan. Shout out Dagwood Sengleton. Guys ha, kay murag nag-ikot-ikot pare. Madeline Morales Vlog, shout out. Ug ni Ima Panghaisan. Shout out Ima Panghaisan. Ug Virginia. Shout out po ko ni Virginia Ligan. Shout out. Janet Galito, shout out. Ug ni Ma'am Net Ekala. Jingjing Putot, shout out. Tagahagna day imong bana ay tagahagna pud ko maya na among alami na alaw uy favorite ningon si Ja. Shout out Jingjing Putot. Shout out po ko ni Jornita Martinez og ni Pelisa Taghap, shout out. Shout out po ko ni Mers and family. Og ni Nikolay Yakibuchi. Shout out Nikolay Yakibuchi. Shout out Annalie Pirate na mauban ni kang pagka-mention. Nawa na ko guys, ana ko nagturapit. Sa guys sa kay murag nakawa ko. Dara. Gian Margaret, shout out na karos tagbilaran hampuong gihapon kaadyo. Og ni Catherine Coray, shout out. Sa Tornina Indico, shout out. Og shout out po ko ni Vicente Vidas og ni Junita Labunog. Hi po ko ni Ate Janet Jamo Indajon. Hi po ko ni Ate Joshua na Karos Tubigon og ni Bibi Aya. Hi ninyo te. Malusa Cotijo. Malusa Cotijo, shout out. Shout out po ko ni Mamona Borky. Hi ni mo ma'am, watching from Germany, shout out. Hi po ko ni Sweet Ann Ampolokyo. Ampolokyo family, shout out. Shout out po ko ni Ate Ann Ampolokyo. Kita-kits taon dati. Hi po ko ni Annalisa Espina, shout out. Ni Biang kami, shout out. Gugmara na nga kagawas na ay kanang bugas nimo, hahaha. Ninga si Biang kami, gugma ko ning kagawas. Murag di pod. Shout out po ko ni Sim Makaroro. Og ni Inday Iguna. Shout out Inday Iguna.
Shout out ko ni Flor Iscabusa nga taga Bohol pero naa na karon sa Davao. Pag-amping da kanunay ma'am. Ug ni Jillian Mi Pilongo, shout out. Ug ni Idna Baybay, shout out. Ganahan ko no si si Ma'am Idna Baybay ug moing kog pasulabi nga words. Christina Bor, shout out. Ug ni Ginalyn Elvera, shout out ko ni mo diha. Christina Bor, shout out. Mercy Angel, hi. Ug ni Alma Torres, shout out. Miriam Basadre. Team Bini 2019. Tama ba ko? Watching from Yuki. Tagahagna ko, nagsubaybay ko sa imong vlog. Ug ni Guapa. Shout out Team Bini 2019, watching from Yuki. Shout out po ko ni Malyonora George. Hi, always ko gatanaw sa imong channel og sa Burato Vloggers. Pa shout out ay from Davao City. Shout out Malyonora George. Hi po ko ni Jingjing in Ireland og ni Grace Tomon. Low Lifestyle, shout out from Sweetie. Wilma Calverelos, shout out. Ug ni Rogena Zenita, shout out ko diha. Charlene Pitoncio, ug ni Elvira Bison. Ug Normie Boholana, shout out. Sa guys ha. Shout out po ko sa Butawan Family Alexander. Butawan Family, shout out. Shout out ko ni Merlinda Cadirao, watching from Canada, from Carmen Bohol. Shout out Jimnet, salamat sa inyong pagtanaw sa home vlog. Bisag nga niyang naong kay bawa na mas ang naong murag naog irong subo. Shout out Jimnet. Shout out Langi Family o Reyes Family. Hi po ko ni Ma'am Lini Gamutin ug ni Christy Plaza Jardin. Ug ni Melissa Kimson, shout out. Ug ni Lee Abenedo. Hi po ko ni Ma'am Yunila Baldi. Ug ni Ma'am Alilin Bertudaso Angko Jenis, shout out. So guys, kaya nakawa ko si ba. Hi po ko ni Ate Edita Marquez family, shout out. Ug ni Mcons, shout out. Ingrid 5 Adlaon, shout out. Lay Abenedo, shout out. Unja guys, maura to hang na shout out rong adlaw guys. Unja so palagi na shout out, i-comment ra man ninyo dani nga vlog na arong ha na pong mapasulabi og shout out sunod na nga vlog. Ja guys, mara ni hang vlog rong adlaw, daghan kadtong salamat sa inyo hang pagtan-aw, sa waysawang pagtan-aw. Daghan kadtong salamat ninyong tanan guys. Inja guys, mara ni hang vlog rong adlaw. God bless ninyong tanan og amping mo kanunay. Thank you for watching guys. Bye. Love you ninyong tanan.